atong padayon ta sa pagampo no, sa atong nasod kay mao kana ang kasuguan sa Dios nga iampo nato ang mga namunuan. Imbes nga mag-murmur ang atong kasing-kasing, mag-complain sa mga dagan sa panghitabo dinhi sa atong nasod, idalo nato sa atong mga pag-ampo. No? Isalig, itugyan nato sa Dios ang iyang pagdumala sa atong mga namunuan sa atong nasod, sa presidente, sa vice, no? Nga sila magmatinud-anon, magkahiusa, o ang kahapsay kalina usab, timbayayong atong kapulisan, ang Dios mag-giya kanila, magatabang, magproteksyon, butyag sa mga pagkatagalan, butyag ang mga dautan nga mga grupo nga nagalihok kontra sa gobyerno, labi na kaning mga terorista, mga LPA, bayampo nga dili sila makahimong kadaot, kun dili sila mubalik sa sabakan sa balaod, labaw na sa sabakan sa atong Dios, no? Ang maabtan unta sila sa mga mensahero o dugang pamangison para natin ampo ang pagbalatian, no? Mga hungihong ano na lahi nga klase na sad nga COVID, no? Variant, lahi nga variant sa atong ampo nga ang Dios padayon nga kontrolar mga pamuhat niini ug ang katawhan dili magsigig kadlok kabalaga kun dili mo dangop sa Dios nga mo'y mag-atiman og kaya mo proteksyon kanato mga igsoon. So uban pa nga mga balatian para na sa nato ampo ng kalamidad, bagyo, linog, sunog, uban pa mga igsoon, labi na kay na po'y nikalat karon nga text nga aduna kunoy di bana-bana nga kusog kayo nga linog, pwede siya maka-create og kanang tidal wave nga na mga igsoon sa ating ampo nga unsa man ang mga sunod nga mga panghitabo atong ampo nga ang Ginoo mag-aamping kanato, magakontrolar ni tanan kay ang kinayahan wala may kahimuan. Kay ang Dios may nagakontrolar kung asa sila unsa ang ilang paglihok dinhi sa kalibutan. So di labi na sa Pilipinas mga igsoon. Para ito ampo no ang mga pagmahal sa palaliton nga ang mga katawhan mo hangad sa Dios nga ay ga-provide sa provision dayon ang atong gobyerno mangitag paagi alang sa pag kontrolar niini, mangitag paagi nga kung ang gasolina man mangitag silang paagi gihan sila sa Ginoo asa makuha og supply sa mga oil. Dayon para nato ampo ang atong syudad sa Cagayan de Oro, magagiya sa atong mayor sa man ang mga pagabuhaton alang sa kalambuan siya magtun-anon kauban ang mga kauban sa buhatan magtabang maghanay mayngan man ang kahapsay kalinaw para nato ampo dinhi sa syudad o ang curfew atong parayon nga ampo aron matabangan ang mga kabataan nga dili mapariwara no labi na naa sila sa ilaw mga kagabion no? O ang mga drainage system para nato ampo nga ginatrabaho nga drainage kanal nga as mahimong paspas ug successful no kana bang kaya mo sa gubang sa mga kusog nga pag-ulan o baha no? Ug para nato ampo ang face to face nga klase sa syudad balik naman gyud ang safety no? O ang dalan sa merkado para ubang kaladalanan no para nato ampo o kung ang gobyerno sa gihan sa Dios kung asa na pod dugang og dalan no kay grabe man ang traffic, grabe ang dugay kay makalusot ang mga sakyanan labi na pagtungtong na sa mga oras nga mga 4:30 padulong na alas 7 so labi na padulong sa uptown ana nga mga lugar no ang Ginoo magagiya sa atong gobyerno sa angay nga buhaton makadugang bagdalan asa pud mo agi sa kana lang mga igsoon sugdan nato sa pagampo tuon ka sa Dios uban ang iyang paggiya ang balang espiritu unsa man ang iyang ipadayag mga igsoon iapil na mga igsoon dili man ko makadungog dili man ang tanan makadungog sa tuwa sa usa
apan ang Dios sigurado nga makadungog, maminaw ug andam sa mo tubag maminaw sa mga hingpit nga nagasalig nagatawag kaniya sa tinud-anay kinasigkasig. So, magampo ta. Labing gamahanan nga Dios, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo sa matag usa ka namo Ginoo. Lord, sa imong pagprotektar sa tanan namong mga lakaw, sa among mga ginabuhat. Salamat sa kusog. Salamat o Dios sa imong paggiya sa tanang pagkabuhat, ginabuhat sa pag-provide, pagpaigo sa kalan-an namo sa matag adlaw-adlaw, Lord. Uban pa nga mga panginahanglan nga imong gitagbo Ginoo. Salamat kaniya ng tanan ikaw gila nga nagatabang, nagagiyang, nagahatag niya ng tanan Ginoo. Lord, salamat sa imong pagkamaayo o Lord nining kagabion. Ikaw Lord ang among saligan sa among mga lampuanan nga among ipadangat kanimo. Labi na Lord sa nasod diin kami nanimuyo Ginoo sa Pilipinas Lord. Ikaw Ginoo among saligan Lord sa among presidente sa iyang pagdumala o uban ang vice, mga senador, uban pa nga mga nahisakop Lord sa pangagamahanan. Ikaw Lord God ang pahimutan kanila. Lord, ikaw among saligan nga mag-amping, bantay sa ilang mga himuong desisyon nga mosibol gid kini sa imong katuyuan alang sa kalambuan sa nasod sa Pilipinas Ginoo. Ikaw lang gid Lord ang ang majority nga desisyon ang imong kagustuhan Lord may matuman dinhi sa yuta Ginoo. Tabangan nimo Lord ang among presidente Lord sa iyang mga kauban nga sila magkahiusa nga sila magmatilid-anon kung naa may Lord nga lahi nga motibo ikaw Lord magabutyag usab niini Ginoo. Lord, tabangan mo sila Lord o ang grasya sa kaluwasan Lord. Lord, ikaw Lord resourceful nga mapaabot kanila Ginoo. Magagamit ka sa imong katawhan nga duol kanila Ginoo. Salamat kayo Dios. Bayan man naman Lord unsang parayan nga ampo ang kaapsay kalinaw sa nasod sa Pilipinas. Ikaw Ginoo magatabang, magagiya, magkaamping sa kapulisan sa duluan. Bisan Lord sa mga barangay tanod, mga sibilyan Lord na magpaigbat, mabinantayon nga Lord alang sa kahapsayan sa nasod sa Pilipinas bisan diri sa Cagayan de Oro Ginoo. Ikaw Lord ang maga tabang Lord magabutyag ngadtong mga nagalihok nga kontra sa gobyerno mga tao nga buot mo samok buot mo gubot Lord sa malinawon nga nasod nga among gipuy-an Ginoo. Lord ikaw mag-aamping Lord magatabang sa alang sa kahapsayan kalinaw sa nasod sa Pilipinas Ginoo. Parayon usab namo ang pamahan ang mga walong grupo, mga NPA Lord, mga terorista Lord, nga nagalihok Lord kontra sa gobyerno, ikaw Lord ang magatabang, magagiya kanila nga sila makaamgo na sa mali nga ilang kinabuhat Lord, ikaw Ginoo ang magpadayag sa mga dili maayo dangatan sa ilang kinabuhi kung sila magpadayon ana o ang ilang pamilya usab Lord, ikaw lang gid Lord saligan paabot mo sa Lord ang kasas kaluwasan kanila magagamit kag mga mensahero bisan asa man sila Ginoo. Lord, maabot sa imong pagpamuhat Ginoo. Lord, mo Ginoo nga Lord sila mobalik na sa sabakan sa balaod o sa imong sabakan Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton kanila Ginoo. Lord God nga Lord ang sa Lord amo sang iampo amahan ang kani nga among nadungog nga balita nga doon say mas kusog nga klase sa virus variant Lord COVID Lord ikaw lang gid Lord ang magatabang mga kontrolar wala ka na surpresa Ginoo nasayod ka na ang daan Ginoo Lord ikaw lang gid Lord ang among saligan nga kani dili unta makahatag kadaot kana sa imong katawhan o sa uban Ginoo ikaw Lord God ang labawong gamahanan o walay labaw kanimo Ginoo. Lord, ikaw lang gid Lord ang magatabang nga Lord ang mga katawhan na dili magsige kabalakag kahadlok kun dili modangob kanimo alang sa pagsalig kay ikaw andaman mo atiman Ginoo. Lord, salamat sa imong pagabuhaton Ginoo nga
kini unsa man ang imong katuyuan ini madayag unta kini Lord sa mga katawhan nga wala pa kaila kanimo og sila modangob kanimo ug kanamo usab Ginoo Lord padayag ka sa imong katuyuan Lord kung kini mao man ang gamiton nimo Lord mas mag madasigon kami sa pagsangyaw ngadto sa uban Lord ipadayag ka na kanamo Ginoo Lord salamat sa imong pagabuhaton ugad sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug padayon sa namo ang pamahan, Lord God, ang mga kalamidad, Lord, ang pagampo nga iiway nimo ang nasod sa Pilipinas, bisan ang Cagayan de Oro, Lord. Ilikay mo kami sa mga dagkong pagbaha, bagyo, Lord, mga linog man, Lord, mga sunog man, Lord, ikaw lang yun, Lord, ang mag-aampi. Na dili ka na moabot ka na mo, Ginoo, apat maabot man, Ginoo, ipadayag usab ang imong katuyuan, Lord God, nga kami mosamot ang pagsalig kanimo mosamot ang among kamadasigon Lord diha kanimo Ginoo imo Ginoo ang mga pangitabo nga dili makapaluya kanamo kun dili maka lig-on sa relasyon diha kanimo Ginoo ikaw Lord ang mag-iway Lord kanamo sa mga kalamidad labi na ning mga humihong Lord nga dunay kusog nga earthquake Lord ang pagampo nga Lord sa imong mga kamot sa imong pagkontrolar Lord kami mosalig nga dili kana moabot kanamo Ginoo labi na especially sa Cagayan de Oro Ginoo salamat sa imong pagabuhaton ug sa ngalan ni Ginoong Hesus amen padayon na mo ang pamahan Lord God ang problema sa mga pagsakas ng paliton kang tanan na Lord nagsaka na Lord ikaw lang yun Lord ang magagiya magatabang sa among mga namunuan mga hingtungdan nga ngayon nga aksyonan kini monitoron kini Lord aron dili mapasanggan ang mga mga negosyante Lord ikaw lang gid Lord ang katabang sa among gobyerno bisan sa among presidente Lord nga tagan kini dakong pagtagad labi na sa pagsaka sa bisan sa mga panakot Lord ikaw lang gid Lord ang makatabang nga makontrolar kini nga dili mapasagdan ang mga negosyante nga magpamahal sa mga palaliton Ginoo ang yaan nimo o maga-provide sa ka Lord sa mga katawan nga naa sa kalisod ug nga sila modangob kanimo nga moay nga sa alang sa ilang supply sa ilang panginahanglan Ginoo ug labi na sa imong mga kaanakan. Salamat kung anong problema Lord mao man ang supply sa ah, mga oil, gasolina, Lord, ikaw lang gid Lord ang magagiya sa among gobyerno Lord sa angayong buhaton o sa lugar nga asa makakuha og dugang supply Ginoo. Lord, salamat sa imong pagabuhaton ni ana nga among giampo kanimo o Dios. Mayngan manamahan ang syudad sa Cagayan de Oro diin kami nahimutang para may ampo Lord God ang among mayor sa iyang mga pagdumala ang kauban sa vice sa mga galawan Lord o Lord ikaw lang gid Lord mga giya maghanay magtabang sa iyong pagabuhaton nga mosibo kini sa imong kahimutan o kalambuan dinhi sa syudad labi na sa mga katawan kalabaw ng inanglan Ginoo tabangan nimo Lord ang among mayor Lord sa iyang pagdumala Ginoo Lord mga Ginoo nga siya magmatud-anon nga sila Lord magkahiusa Lord nga wala nay politika nga panirbisyo Lord matud-anon kay Lord dili lang sila nahimong nangalagad nakabutang sa pwesto Lord tungod kay sa pipila ka tawo kundi Lord sa tanang tawo nga nanimuyo sa syudad sila nahimong mayor, vice, kagawad. Lord, salamat sa imong Lord paggiya sa among mayor sa mga pagabuhaton programa mga himuon nga desisyon Ginoo. Ang padayon nga ipatunayan nimo Lord ang kapsay kalinaw sa syudad Lord ang mga salig Lord giyahan nimo ang kapulisan kasandaluhan mga barangay tanod bisan Lord ang mga civilian nga mag-monitor usab sa palibot ang mga daotan tao dili magka buhat og daotan sila mabantayan na sa iyong pagita. Salamat imo ang Ginoo nga luwas ang syudad ug maayong suruyan ug daghan ang mga turista ug makatabang kanang dili sa syudad sa paglambo.
Salamat sa imong pagabuhaton o Dios. Mayon man Lord, parayon na may ampo Ginoo. Lord God, nga ang curfew, Lord, alang sa mga kabatanunan, bisan sa mga tawhan nga latagaw panahon sa gabi, daw sa gabi, Ginoo, ikaw Lord ang hatag ni ining katumanan, mauyunan Lord sa among mga namunuan sa among syudad Ginoo nga matuman kining curfew Lord, especially sa mga kabatanunan o mga tao nga walay insakto nga tuyo panahon sa lawom nga gagabi. Salamat sa imong pagbuhaton o God, mayngan man Lord ang katong ilang giplano Lord nga mga gang, mga fraternity, ilang planuhan nga paundang, mga Ginoo nga magmalampuson sila niini Lord, o ma-divert ngadto sa sport nga matabangan ang mga kabatanunan imbis nga war, imbis nga gangster Lord, didto sila sa sport ug mahatagan pa sila sa healthy nga panglawas og pasidungog makita ang ilang mga talento ug mapa-improve pa gid. Salamat sa imong pagbuhaton ni mga Ginoo nga mahatagan kini katumanan sa imong mga katawhan. Salamat kay Dios, mayngan man Lord ang mga gitrabaho Lord nga mga kadalanan para na mga ampo amahan Lord God nga kini mahimong malampuson tanan, mahimong successful nga walay mga back job Lord. Lord God, ang mga giya sa mga nagtrabaho, nag-lead niini, Lord, ug bisan ang mga gi-assign niini nga sila magmatinud-anon, bisan sa mga mixing sa simento, sa pagplastar sa mga kabilya, Lord, kay kung dili nila tarungon, Lord, mo kita gyapon, Lord, kay dali raman kini madaot, labi na makita namo sa ubang kadalanan nga nga bulasot, nga bangag nga bag-o pa man ang tanawon, Lord. Ikaw lang yun, Lord, ang magatabang nga walay mga binuang nga magtrabaho niini Ginoo nga magmaterial-anon sila sa ilang pagtrabaho Ginoo. Aron Lord, alang kini sa kayuhan sa tanan nga mga lumulupyo o bisan sa mga bisita nga manhi sa syudad Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton God, mo Ginoo nga Lord ang ilang ginahimo nga drainage kaya mo sa gubang panahon sa mga pagbaha nga ang mga tubig dili sa dalan dili sa drainage mapadulong Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton God sa ngalan ni Jesus. Amen. Upadana mo ang pamahan ang face to face na klase nga nagapadayon, ma-private man, ma-public man Lord, para na may ampo Ginoo Lord God, ikaw mag-amping Lord sa mga estudyante Lord, sa mga teacher nga sa yung sa kabutagon ng sikay sa safety, sa mga pagbiyahe, mga pagtabok, Lord, Lord, ikaw mag-aamping, Lord, proteksyon o ilikay mo Lord sa mga daotang tao, mga daotang grupo, bisan sa mga gangster Lord, nga dili sila malabigit sa mga gangster Ginoo sa eskwelahan o magatabang usab ka sa mga namunuan sa mga hipis kapulisan nga sila usab sayo usab nga magarubing, magabantay labi na sa mga eskwelahan Lord, nga mo cooperate usab Lord ang mga barangay tanod, mga RTE alang sa kapsayan o proteksyon sa mga katawhan, mga kabataan na nag-eskwela Ginoo. Salamat sa iyong pagabuhaton God. Maingan man Lord ang mga dalan Lord sa labi na sa mga merkado nga area. Salamat sa adunay paglambo Lord para na may ampo amahan nga mamintinar ang hapsay sa dalan, ang mga merkado Lord, tabangi ang among kapulisan, RTE, barangay tanod nga mapatunhay strikto nga mapatuman ang pagplastar sa mga vendors Lord sa ilang mga panginabuhi o alang sa mga mga katawhan o sa safety ang ilang paglakaw diha sa mga sidewalk Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton o Lord ang syudad sa Cagayan Lord, medyo traffic na gid Lord, ang pag-ampamahan sa may Lord, giyahan nimo ang among gobyerno, kumudugang pa sila asa nga dalan, Lord. Labi na sa uptown nga area, pagpasaka, ikaw lang gid Lord ang mag-giya, Lord, sa among namunuan sa syudad, Lord, nga makita ang problema o makita ang solusyon ni Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton, salamat sa imong mga katubagan nga giandam
nasinatian na kanamo, nasinati na namo ang imong mga pagtubag, Lord. O Lord, padayon kami nagasalig nagatuo o sa imong andam nga takna kahimutan, Lord. Andama ang among kasing-kasing o dili kami malimot sa pagpasalamat kanimo, Ginoo. Salamat sa tanan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen.